Sa Lapu-Lapu City, nunot sa kainit sa panahon, ubay-ubay sa mga botante ang nagpahiling sa medical station sa Basak Elementary School. Human misaka ang ilang blood pressure. Samtang kalangan sa pagpangita sa pangan ug ang ilang voting precinct maoy sagad sa nasagutang problema sa mga botante. Atong sayran sa live report ni Luan May Rondina. May? Yes, ubay-ubay gyud kay alas 9 pa lang kaganihang buntag moabot na sa 90 ka mga botante ang nagpahiling sa medical station nga gimontar sa Basak Elementary School. Usa sa mga milinya kaganiha sa medical station sa Basak Elementary School ang 69 anyos nga si Brenda Rindon, kansang blood pressure miabot sa 160/80. Misahar ka akong BP, na-stress yung sa kainit lang po siguro niyo, tuyok-tuyok bitaw. Naglain usab ang pamati ni Ricardo Pahugot, 79 anyos, hinungdan nga nagpahiling na lang usab siya sa mga medical staff. Nagsaka mo ko ng akong dugo. Maulit na nagkuhan ko kayo, iba ka naging ka sa kong hapon kong tiyan, naroon liring, di ko katog. O na, nakuhan ko, pila akong dugo. Apan adunay pipila nga gikinahanglang mopahuway una og taas-taas nga panahon o gihiling sa mga doktor. Bitaw nga na ari mi diri kay unsa i-advise sa iya ha kay katong one time nga ning taas pud ni iyang dugo nasa market siya. Di pong manjud siya, gidala siya sa iyang kauban sa Karahay. Mato ni Dr. Agnes Cecil Realiza, wala hinoy ni usa sa mga nagpahiling sa medical station ang gikinahanglang madangat sa tambalanan. Mga mild na sila no kay tungod itong sa kainit no na mura silang nalipong doon gipa star na mo dire sa clinic among gi blood pressure then after mga nakapahulay na sila mga 15 minutes after niubos sila ang blood pressure. Ang Barangay Basak mo'y labing dakong barangay sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga adunay 26,803 ka mga registered voters. Sa bigas bahin, dungan nga mibutar sa Paho Elementary School alas 10 kaganihang buntag sila si Mayor Junard Ahong Chan o Congresswoman Cindy King Chan. Indot no amang pagbutar kay walay samok no. In order kayo ang pagbutasyon unya makita nato nga systematic kayo ang pagdala sa ato ang COMELEC. Palipay ko na hapsay ra no as far as diri sa Paho atong na nakita dali ra kay mi nakabutar unya I think naalay gamay siguro ni taas og linya lang ato lang nang sutaon na nung hinay na ilaha or taas maybe nagdungan lang yung abot. Mato ni Attorney Anjanette Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga wala hinon kaayoy mga dagkong suliran nga nasugatan sa mga polling centers. Same problem na muadto sila unya wala nila makita ilang pangalan nya it's happened di ay nga na ifis na delete sila kay double ang registration o ni transfer sa silang lugar. Ang protocol na to is from the problem inside, meaning from the polling place, they were going to relay it to or course through DSO will call the office. That's why we are busy entertaining the different calls from different voting centers. Ses nasayran hinuon nato gikan sa Lapu-Lapu City Health Office nga nakabotara kadto mga botante nga nagpahiling sa medical station sa Basak Elementary School. Sa pikas bahin ses, aniya kita karon mahimutang sa Police Regional Office 7 tungod kay ning mga orasa nagpadayon ang final assessment alang sa Barangay SK Elections 2023 nga gipangunahan kini sa kadagkuan sa COMELEC 7 ug Police Regional Office 7. Ses? Dagang salamat, Luan May Rondina.